Hi guys! So, Hi! what's up to my vlog? Kaya mga tuman may iguan karon guys. Paila-ilata mo sa akong mga amiga, at sa akong mga Sakop. bata-bata. Mga patos. si Apple naginog og tubig. Dayon kaning sipat nga budoy, si budoy na kanang tabian kaayo. Mga So, tuman may taas guys. Magsoray-soray day mi guys. Mga tuman may taas guys. Na isa kay Nalilin. Kaya what's up mga guys? Ay, dili ko mainom. Ilabay So, na. madto sa migtaas guys. Dito mi guys makita na. Ano sila guys? So, dito rin may padulong sa taas. Sa high school, sa Lugait National High School. So, lakaw na mo. Kanya mga So, unsa man atong topic ron? guys. Ano guys? Mga miracle. Ano guys? Mga miracle. Taraw mga miracle. So, kanina ang Miracle Crusade, simbahan nila. Miracles. Tara si Dodong Mayot. Si Dodong. Tara. Si Dodong Mayot. Nakasama. Bayot na amuro. Sayo daw big TikTok, sayog TikTok. Apay kami pakita imong pagka-dancer Apple be, yung pagka-dancer. Bang, kita mo ana, kita mong Apple, imong kay Kiay Apple bit. Apple, imong kay Kiay Apple. Imong kay Kiay Apple. Lagi. Ulod ka? Video. Tama na ito. Nag-vlog, may vlog. Guys, mga tumamig. Mga tumamig guys. Sige mo sayon, dawi sayong ba? Bilong ba mong sayaw, bilong ba mong sayaw? So, dari namin taman guys. Bye na guys. Dari namin taman. Thank you for watching. Pa-subscribe sa among YouTube channel. Char. Bye. So, hi guys. Nanadami dari dia guys. Welcome back. Nami dari sa National High School. Anak guys, ang skido. We're in Manila City. Skidi. Dari ang hand washing. Dari National High School. Uy, okay, bawal dira mo sulod. Bawal lang siya. Hindi na. Ayaw lagi mo pangilabot dira. Uy, Apol. Ayaw mo pangunaw ba? Di makasaban mo. Alina. So, tali mo ng lagi. So, kami. Sayaw. Kato aki-aki ni mana anak-anak. Mia tut. Talikod, kiay rin, kiay be. Bet kay mo kay talikod ba kiay. Talikod Apol. Labang, gabi kay mo kiay, chicks kay mo kiay si Apol na. So, maura dito guys. Bye-bye na. Thank you.